Mangigsoon atong sawan ang sugilanon ni Mina, 35 years old, dalaga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Maayong hapon Santo Tomas, Davao del Norte. Kang Mina ang atong sender karong adlaw. Apan sa dili pa, happy birthday to Dr. Enrita Maranan Libres nga nagsaulog siyang adlaw natawhan karong adlaw. Si Dr. Enrita Maranan Libres, ako kaning sister-in-law ug siya karon ang Vice President for Administration sa St. Paul College Bulacaw, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Eframos, Cebu City. Congratulations sa mga anak si Dr. Randolph Libres ug si Captain Mark Libres. Akong mga pag-umangkon nga gi-adapt nako, legally adopted si Randy, legally adopted si Mark. Nako. Congratulations sa tanang mga Maranan, mga Libres nga nagmahal ug nag-aliyok ni Dr. Enrita Maranan Libres dinhi sa Visayas, Luzon ug Mindanao. Birthday greetings gikan kanako personalmente ug sa kinatibuk ang St. Paul College Bulacaw, St. Paul College Mandawi ug St. Paul College Eframos, Cebu City. Kasamang higayon, happy birthday to Inday Gutierrez Ong D ug sa iyang inahan nga si Onesima Gutierrez Ong. Si Inday anak ni Onesima. Silang duha parehag birthday, February 16. Si Inday Gutierrez Ong D, ako kaning stepdaughter. Si Onesima Gutierrez Ong, inahan ni Inday. Congratulations sa tanang mga Ong, tanang mga Gutierrez ug tanang mga D dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Birthday greetings gikan kanako personalmente ug sa kinatibuk ang St. Paul College Bulacaw, St. Paul College Mandawi ug St. Paul College Eframos, Cebu City. Ang St. Paul College Bulacaw, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Eframos, Cebu City nagtanyag sa mga kursong nursing, midwifery, practical nursing, nursing aid, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacaw, Family Clinic Ramos Magadungan, sugod Marso, Lahos, Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South, ang High School Department, ang St. Paul College sa Ramos, Cebu City, mubukas sa High School Department karong Hunyo, 2,000 Gs. Entrance 500, binuwan nga tuition 600 pesos kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. O karon Mina, ikaw nagtrabaho sa Kuwait. Duha ka tuig ang imong contract sa Kuwait. Usa ka adlaw ni ana, samtang dito ka sa Kuwait, mialsa ikaw og duha ka container nga gasol. Gibadlong ikaw sa imong makauban nga bugat ra kana Mina. Apan matod nimo, kaya nimo. Sukad ni adto, nakabato na kag sakit sa imong likod. Wa nay hunong ang pagngut-ngut sa imong kagong-kagong sa likod. Grabe na ang kasakit ug dili ka na makatarbaho og tarong. Dinhi mihukom ikaw nga muuli dinhi sa Pilipinas. Pag-abot nimo sa Pilipinas, gihilot ikaw. Walay epekto ug walay olibyo. Mihukom ikaw pagpangonsulta sa doktor. Giatagan ikaw daghang resita, apan walay alibyo. Misuway ikaw sa tambalan, apan matod sa tambalan, gibarang kuno ikaw. Gihatagan kanyag daghang mga herbal, walay alibyo. Nangita kag sikan opinion, nangita kag laing doktor. Ug kining ikaduhang doktor naka-diagnose nga kining sakit sa imong kagong-kagong nataptan ka og tuberculosis sa bukog sa kagong-kagong. Misakit ang imong tiyan. Gipa-ultrasound ka sa doktor ug duna di ay bugon sa imong itlogan. Ang imo karong sakit sa likod nag-inanay nagkanaog sa batang, ngari sa gusok ug ngari sa imong kilid.
Kini ang sinugdanan sa kang mina nga pag-alsa sa bugat nga gasol. Ang bukog ni sa kagong-kagong ni mina na anaday problema. Nataptan og tuberculosis. Paglikoy pa sa kagong-kagong sa bukog ni mina, dinhi na sinati niya ang pagsakit sa iyang likod. Dungagan pagayod sa sakit sa iyang tiyan kay naadi ay bugon sa iyang itlogan. Ug karon mo kuyanap na ang sakit sa batang ngari sa gusok sa dughan ug ngari sa kilid. Kini ang sugilano ni mina. Doktora, ngano man nga lisod naman pagbakod. Bakuro naman ko sa akong mga parente. Sakit man ang akong kilid. Labi pa kun mangat 5, ngano man. Ang imong bukog sa kagong-kagong naghinay-hinay pagkatunas. Ang bukog sa imong kagong-kagong nataptan og tuberculosis ug kini karon mura na siyag kining fragile kana bang mura na siyag nalata. Mao kining sakit ang imong likod kay ang kagaw ngadto nga tuberculosis nagpunay ob-ob anang bukog sa imong kagong-kagong. Og ang TB karon di ana parong sa kilid sa imong kining imong ribs bukog sa dughan. Ning lakaw na sa ato pa ang tuberculosis germ nagpahigayon na pagsubay sa kilid gikan sa likod ning agi na diri sa kilid nga gusok. Timan-an mga igsoon nga ang kagong-kagong sumpay kana sa dughan sa may gusok. Ikaduhang pangutana. Kining sakit nga tuberculosis, doktora, matambalan ba? Ang tubag, yes, matambalan na karong bag-ong panahon. Gikan sa 1990 hangtod karon wala na mamatay og tuberculosis kay nakamugna na kitag tambal lukop kalibutan. Kini ang gitawag og SCC, short course chemotherapy. Inig-inom sa pasyente sa tambal sud sa 6 ka buwan, makalingkawas na siya sa tuberculosis. Dasunan pagigtambal laing 6 ka buwan, completely cured na siya sa tuberculosis. Apasumpay pangutana. Doktora, tinuod ba nga kini TB sa akong bukog? Ang tubag tinuod kay nakita Manila sa ultrasound. Ikatulong pangutana. Sakto, doktora, sakit og hapdos ang akong tiyan. Doon na sa nanurok sa akong panit nga lagom-lagom, dagko ra ba? Ngano man. Ang sakit sa imong tiyan, tungod na tambal imong gipanglamoy. Ang hapdos sa imong tiyan, tungod na bugon sa imong itlogan. Ang kanang nanurok sa imong panit, tungod kay nagkuwang ka na gyud og vitamin C. Kanang lagom-lagom, mawagtang ra ka na. Kung mutumar ka og vitamin C ug iron. Ipakita ka ng lagom-lagom sa imong doktor. Kay moresita dayon siya vitamin C ug iron. O kanang tanang lagom-lagom sa imong panit, mawagtang. Katapusang pangutana, doktora, nahadlo ko kay ang uban moingon nga, mo-cancer ko no akong bukog. Ang tubag ayaw og tuo. Kay dili og dili gid mo cancer ang bukog kung kini nataptan og tuberculosis. Ang cancer sa bukog, lahi ang simptoma. Ang TB sa bukog, mao ni imong simptoma. Ang cancer sa bukog, adto man siya mo focus sa amay sa bukog. Ang TB sa bukog, ang kagaw, ubon man ang bukog. Lahi na sila tirada. Ang kagaw sa TB, magpunay usap anang imong bukog hangtod malubo. Unay sakit nila. Kailangan sila mo bukog. Di abay bukog no nya kagaw ra gud na. Pero dili lungan. Ang pagpunay kiskis sa imong bukog
hangtod kanimo humok ug mo na iyang kanon. Apan sa cancer dili mo kaon sa bukog. Ang amay sa bukog, ang kinabuhi sa bukog, mao'y suyupon sa cancer. Mao nang mamatay ka. Tuo nga mo cancer na ha, kay di na mag-ipon ang tuberculosis o cancer, lahi ang ilang pangandoy o pamaagi sa pagpatay sa tao. Og TB germ di na makapatay og tao karon, kay nakadiskubre na tambal. Gawas kon ang pasyente adto na dangop sa doktor kung nagsugpa na. Kay unsa may tambalan sa doktor nga wa na may suod ang baga. Ang baga clear na ngano man nahurot nagsugpa. Ngano man magsugpa? Uy, ang lungs man anay mga dugta, mga tangtang uban sa imong sugpa. So dili gid maadto sa doktor kung nagsugpa na ha? Kay delikado na na. Mo adto ta sa doktor kun kanay bitang muluwa nagdugo kana mo adto ka doktor. Adto is doktor sa panahon nga magluwa og dugo kay di gyud ka mamatay. Kay ang pagsugpa ba mga igsoon no katulo ra ka mo sugpa. Kun grabe ang sugpa, di ka mabuhi uy. Kay muluwa man kag 5 ka litro nga dugo. Unya ang atong dugo kun 5 ra na ka litro. Kanang kita man kog pasyente magsugpa bitaw usa ka palanggana nga dugo. Matay siya uy. Iti abay usa ka palanggana labaw panas 5 ka litro. Unang ang sugpa gikadlukan kay mo patay baya. Kay 5 ra lagi in taon ka litro ning atong dugo nga nag-circulate sa atong tibok lawas. Kung imo ka nang isoka, sus 30 minutos sa anang sugpa eh. Abot na nag 5 ka litro. Unang likayan gid ang sugpa. Magluwa ganig dugo kita dag sentro kay naay tambal sa sentro. Akong pamayag medical gyud. Una, mina na kay karaang infeksyon sa baga, pero walay simptoma. Munang wa jud ka kabantay ug wa gid ka magduda nga masakit kag tuberculosis. Apan diha na ang TB germ sa imong baga, batan-on ka pa. Karon 35 years old ka naman. Ikaduha. Sulagma ang TB germ dito sa imong baga misakay sa sirkulasyon sa imong dugo. Sulagma usab nga kining kagawa nasangit sa bukog sa imong kagong-kagong. Kini gyud ang tinud-anay nga biyahe sa kagaw gikan sa imong baga ngadto sa imong kagong-kagong. Ikatulo, mi-standby ang kagaw dito ug gihinay-hinay niya og ob-ob ang imong mga kagong-kagong. Sa wa pa matunas ang imong kagong-kagong, mialsa kag duha ka container sa gasol, ning likoy ang usa ka kagong-kagong. Ug sama sa domino principle, mikuyog ang ubang kagong-kagong ug kini ang tinubdan nga dili ka na kabakod karon. Ikaupat, mo report gyud ngadto sa Santo Tomas District Hospital. Mangayo og tambal niadtong short course chemotherapy. Hatagan kag permirong karton balog 6 ka buwan. Pabalikon ka dito. Hatagan na sab kag laing karton balog 6 ka buwan. Inigbalik nito wala nay kagaw nga TB sa imong lawas. Ikalima, ayaw give up kay dili na mamatay ang mga tao karon sa TB kay andam og tagana ang Department of Health pagpanalipod sa tanang Pilipino. Ikaunom, kanang bugon sa imong ubari, i-monitor lang na. Kay dalaga biya kami na. Galig magminyo pa ka. Dili lang sana hilabtang bugon sa itlugan. Kay makaanak pa ka. Kung makaanak na kag usa duha, pwede na nang imong itlugan atong tangtangon. Di lang sa nato hilabtan karon kung naa kay tinguha pagminyo aron makapanganak. Tuon na lang aron madali ta. Pwede nagtangtangon unyag maminyo na kag makaanak kag usa duha. Tangtangon nato ng imong itlugan kay nagdangan kon pasagdan. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu Station DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.